Nagsingabot na ang adlaw, ang takna nga si Jesus ihalad niya ang iyang kaugalingon. Sa atong ebanghelyo karon, sumpay sa ebanghelyo sa pagbanhaw kang Lazaro. Dito sa pagbuhi sa Ginoo pag-usab kang Lazaro, iyang gipadayag ang power of God to give life. Ang power sa demonyo to give death. But God's power is to give life. Daghan ang mga Hudiyo nga nakakita niini, nakasaksi sa pagbanhaw ni Jesus kang Lazaro. Sila mituo, apan ang uban miadto sa mga Parisiyo, adto sa mga kadagkuan sa mga pari, og sila misugilon sa gibuhat ni Jesus. Na-threaten ang mga Parisiyo. Busa nagtawag sila og usa ka meeting. Nagmeeting ang labang hukmanan og sila naghuna-huna unsay ilang buhaton kang Jesus. Mingon si Caiphas nga mas maayo nga usa ra ka tawo ang mamatay tungod og alang sa katawhan, kay ang ilang pangakalang kalisang o kahadlok mao man nga kung si Jesus magpadayon, unya daghan ang mutuo kaniya. Ang Romanhon, ang imperyo sa Roma, mupadala og mga sundao aron paggunob sa templo o paggunob sa tibuok nasod. Kay alang kanila, murag si Jesus was forming a group to make a kudita. So mo na ilang panglantaw nga usa ka politikanhon nga panglantaw nila. Subusa mingon si Caiphas nga mayroong usa ra ka tawo ang mamatay kaysa kitang tanan magunob ang atong nasod. So sugod niya tong taknaa, nagplano sila nga si Jesus patyon. Unya si Jesus nagtago didto sa usa ka dapit nga duol sa kamingawan o mugawas na sa pagbalik panahon sa kanang Passover Festival. So mga igsuon, namalandong kita nga ang kamatayon ni Jesus as prophesied by Caiphas is for all, once and for all. Mingon pa si San Pablo nga si Jesus mihalad siyang kaugalingon once and for all alang kanatong tanan aron mapasaylo ang atong mga sala. So mao kini nga nagkaduol naman next week is sa Semana Santa na gyud na karon mamalandong kita nga kuyugan nato si Jesus niining panahon sa mga kasub-anan, panahon sa iyang pagtago, mao na nga ang mga santos gipangtabunan na siya. Sugod niya atong Domingo, nakakover na ang mga saints, kay that represents the Jesus. Dili na nila makita diha si Jesus tungod kay si Jesus careful sa iyang kinabuhi, kay nagkaduol na ang takna nga siya maghalad sa iyang kaugalingon. Niya pagkauman karon nga sunod semana kinahanglan nga mamalanong puta nga atong kuyugan si Jesus nining katapusang mga adlaw sa iyang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Mao na nga ang Semana Santa usa ka kasaulugan sa simbahan. Unya magtigom ang tanan, dili sa mag-adto sa mga beach resort, dili sa mag-adto sa mga buwangan ug unsa pa, kay atong igahin kining maong mga adlaw alang sa Ginoo, atong kuyugan siya. Nya pagka Easter na, diha na mo magkiat, diha na mo magligo-ligo, diha na mo mag-celebrate sa kadaugan. Kay ang Easter is the proper time to celebrate, to go to the beaches, to go to other amusement area. Kay ang reason na to nga mag-celebrate, nidaog na si Jesus. Okay, nakadaog na si Jesus, angay lamang nga atong i-celebrate ang iyang kadaugan. Panahon sa Semana Santa, kuyugan ta si Jesus, kaya di ba kaniadto ang iyang mga tinun-an nanagan,
except Mama Mary and John, the beloved disciple. Unya, nanagan sila, gipiyaan nila si Jesus. Apan kita, kuyugan ta si Jesus. Mauna nga sa Semana Santa na atay mga vigil sa Santissimo Sacramento, atong panahon nga si Jesus nag-ampo dito sa Garden of Olives, Gethsemane, mauna siya, atong kuyugan siya. Dili kay biyaan nato siya, kay kung biyaan nato siya, pareha sa tas mga tinunan ni Jesus kaniadto. Unya karon ato siyang kuyugan sa iyang pagbaktas, pasan ang krus. Dili para sa iyang mga tinunan kaniadto nga sila may dagan, nga sila nanago. Karon ang mga Kristiyano nga nagtuo sa Ginoo kinahanglan mugawas o makigkuyog kang Jesus. Manindog